Mipabor ang Senate Impeachment Court sa hangyo sa prosekusyon nga ipasabina ang bank records ni Vice President Sara Duterte ug Second Gentleman Attorney Mans Carpio. Mi komento sab si Congressman Paulo Duterte kontra sa prosekusyon nga karon pa daw nagsige og pangayo og mga dokumento. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Sa desisyon sa impeachment court, reasonable ug relevant daw ang bank record sa mga aligasyon ubos sa Article 2 sa impeachment articles o ang aligasyong unexplained wealth ni VP Sara. Sakop niini ang bank record sa mag-asawa gikan 2007 hangtod 2021, mga tuig nga dili pa Vice President si Duterte. Ang mga peso-dominated bank accounts lang nila ang lakip niini. Kailangan man gudaw og consent sa bise isip depositor aron maablihan ang mga foreign bank account. Gipunto ni Presiding Officer Cheese Escudero nga dili sakop sa right of privacy ang impormasyong ginapangayo sa bisa sa sabpina. Dili sab daw mabahin ang bank account sa mag-asawa. Sa hangyo sa prosekusyon nga isabpina ang bank account sa 21 ka mga kumpanyang ginalambigit ngadto sa bise, 19 ang gitugutan sa korte. Walay labot ang duha ka kumpanya tungod wala daw nahisgutan ang bise ug ang iyang bana isip shareholders ni ini. Gitugutan sab sa Senate Impeachment Court nga isabpina ang mga record nga matud pa pagsulod gawas og kwarta sa bank account sila Vice President Duterte gikan sa Anti-Money Laundering Council. Lakip ang record sa Bureau of Internal Revenue sa mga income tax returns sa bise ug sa iya matud pang mga negosyo. Sama sa impeachment trial ni anhing Chief Justice Renato Corona, kinahanglan og pagtugot sa Pangulo aron maablihan sa BIR ang tax record sa bise ug sa iyang bana. Gikalipay sa prosecution team ang desisyon sa Senate Impeachment Court. Sa kabahin sa defense team, nakapangandam na sila sa posibilidad kung ugaling tugutan niya ipasabpina ang bank ug tax record sa bise. Naa daw posibilidad nga magsumite sila og motion for reconsideration sa Korte Suprema. Sa iyang pahayag, nahimuot matud pa si Congressman Paulo Duterte. Karon pa daw nagsigi og pangayo sa mga dokumento ang House Prosecution Panel nga kaniadto sila man ang nagkupot. Laki pa ang income tax returns nga sila ang nagsumite ngadto sa Senado apan giuli ra sab sa BIR. Dugang ni Congressman Pulong, dili raffle draw ang impeachment. Dili pod fishing expedition nga bahala na lang og bisan unsa ang masangit sa pukot. Kung seryoso matud pa sila sa ilang giakusahan, dapat sa pagsugod pa lang kompleto na ang ilang kaso. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.